ako mupadayon sa akong tema. Tuguti na ako aron sa pagpaila diha kaninyo. Ako ang ikatulong nga pertahan sa Kingdom of Greece ay sumala sa kasulatan aduna may napulog duha ka mga bato sa Quranan. O niini naisulat usab sa Juan 11 nga kinahanglan muagi kita sa pertahan. Mga igsoon sa dili pa ko mupadayon, mga iyo na katahuran sa among labaw nga magtutudlo. Walay lain mao gayon ang among mahal magtutudlo Supreme Divine Master Pope Benito Giago nga resurrected body of Abraham o sa iyang tibok nga pamilya, no? Ayon buntag ang master o sa tanan ng mga spiritual nanay gikan kay nanay Jocelyn Yabo mao ang resurrected body of Sarah o kay nanay Ilami Yabo mao ang resurrected body of Agar o kay nanay Cecil Joy mao ang resurrected body of Sinora. Mayong buntag kaninyo o sa akong mga igsoon nga mga dosi kapertahan, mga kardinal, bishop, mayong buntag kaninyong tanan o diha sa atong igsoon nga Cardinal Ambrosio Resani from Maryland, USA. May buntag na kanimo uban sa imong tibok na pamilya o sa atong igsoon diha sa Semirara Antique kay Bishop Arturo Flores Amaga. May buntag usab o sa atong igsoon na si Brother Jimuel Rodriguez, no? May buntag sa tanan nimong pamilya, no? May buntag kay inyong tanan o sa atong mga suki nga mga viewers dinhi sa Facebook, no? Live kita karon o makita kita sa tibok kalibutan pinaagi sa ato ang pag-live. Mga igsoon, nini orasa nga gihatag dinhi kanako nga mao ang 2 ka oras ang labaw magtutudlo og nini ang akong tema gayud mao kini misulat sa balaang kasulatan. Kaning giingon sa Deuteronomio 6:20. Nganong kinahanglan na nato kining itapi tungod kay niini mga igsoonan kung atong dad-on sa material perting daghana karon sa tibuok kalibutan nga niini ang obligasyon sa mga ginikanan ngadto sa mga anak wala kini mapadamat, no? Wala kini mapa-implement. Nganong wala kini mapa-implement? Tungod kay naa kita karon sa gobyerno sa tao. Kay ang gobyerno sa tao naa may balaod. Mao nga maglisod ang ginikanan. Mao nga daghang mga anak, daghang mga kabataan, mga squid kayo. Busa niini mga kaigsunan sumala sa kasulatan sa city sa Deuteronomio giingon man dinhi atong basahon ug atong sabton ug unsa gayud ang gisulti dinhi sa kasulatan. Sa dili pa nato ni basahon ang maong kapitulo o bersikulo kinahanglan atong sugdon sa uno ug unsay but pasabot dinhi. No? Atong basahon mao kini ang nakasulat, no? Deuteronomio 6:7 o kapitulo 6 bersikulo 7. Magsugod ta sa uno, no? Mao kini ang pagtambag sa pagtuman, no? Mo ni siya title, pagtambag sa pagtuman. Atong basahon. Karon kini mao ang sugo. Unsa nga sugo? Kabalauran ug mga tulumanon nga gisugo ni Kristo nga inyong Dios nga igatudlo kaninyo
aron pagabuhaton ninyo kini didto sa yuta nga pagaadtuan ninyo aron sa pagpanag-iya niini. 2. Aron mahadlok ka kang Kristo nga imong Dios sa pagbantay sa tanan niya nga kabalauran o sa iyang mga sugo nga akong gisugo kanimo, ikaw o ang imong mga anak, no? Ikaw o ang imong anak nga lalaki o ang anak nga lalaki sa imong anak, no? O ang imong anak nga lalaki o ang anak nga lalaki sa imong anak nga lalaki sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. O aron ang imong mga adlaw pagalugwayan, no? Pagalugwayan, busa katalinghugi o Israel, o tinguhaa ang pagbuhat nini aron mamaayo kini alang kanimo, o aron pagapadaghanon kamo gayon ingon sa gisaad kanimo ni Kristo ang Dios sa imong mga amahan. Dito sa yuta nga nagpaagay sa gatas ug dugos. No? 4. Magpatalinghog ka, o Israel. Si Kristo nga atong Dios mao'y usa lamang ka Dios. O higugmaon mo si Kristo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing o sa bug-os mong kalag o sa bug-os mong gahom. O ining mga pulunga nga gisugo ko niining adlaw magapaibabaw sa imong kasing-kasing. O igatudlo mo kini. Unsa itudlo ato? Katong kabalauran, tulumanon o mga sugo. Sa to pa kay naay kabalauran, tulumanon o mga sugo, ang tibuok dayanin mao di ay ang gobyerno sa Dios. No? Mao di ay kini ang gobyerno sa Dios. Atong padayonon. O igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak. O magasulti ka mahitungod niini sa magalingkod ikaw sa imong balay. O sa magalakaw ikaw sa dalan, o sa imong paghigda, o sa imong pagbangon. Muni ang obligasyon natong mga ginikanan. Pero kaning mga kaigsoon na kaning pulungan, kaning sulti sa Dios dire, napa-implement ba kini karon? Nakapa-implement ba kini karon? Sa atong gobyerno karon, atong tan-awon sa sistema sa gobyerno sa tao karon, nga mao kining democratic form of government. Kaya ang gobyerno sa Dios, kay ang duha kamatang ang gobyerno, adunay gobyerno nga iya sa tao o adunay gobyerno nga iya sa Dios. Ang gobyerno sa tao mao ang democratic form of government. Nga niini gobyerno nga minugna pinasikad sa tingog sa katawan. Atong isulat dire. Duha kamata ang gobyerno. Adunay gobyerno nga iya sa tao. Aduna po'y gobyerno nga iya sa Dios. Gobyerno nga iya sa Dios. Ang gobyerno nga iya sa tao mao gayud kining democratic form of government. So na kaning gobyerno sa tao nga mao ang democratic form of government, kinahanglan masabtan nato kung unsay pagkasabutan ng democratic form of government. Nga niini atong masabtan na kani siya gobyerno nga minugna pinasikad sa tingog sa katawan
mga balaod, mga institusyon nga ilang ka palagana karon, no? Pero ini democratic form of government, wala gayon ini maisubay sa banaang kasulatan. Wala sila mag-adapt sa gisugo sa Dios dinhi sa kasulatan. Mao kana bitawag sila democratic form of government tungod ni ana wala nila panumbalinga ang sugo sa Dios nga niini nga mao kining gobyerno sa Dios nga adunay tulo ka factors kabalauran tulumanon ug mga sugo. Mao ni siya ipatudlo sa dakong kakugi sa ikaw maghigda, ikaw maglingkod, bisan sa imong pagbangon. Imong itudlo kini sa dakong kakugi. Sa to pa ang misyon sa mga ginikanan. Unta, no? Ang misyon unta sa mga ginikanan karon. Mao gayud kining bisan na lang paglikli o pagbasa aning dalang kasulatan aron nga ang mga anak managtubo sila nga may kahadlok sila sa Dios. Mao nga daghan karon ang mga anak nga mga eskwel, mga anak nga mga musukol og mga ginikanan. Unya naamay balaod nga gayon nga democratic form of government, naamay sila balaod nga tawag nila Bantay Bata 163. Kung ikaw ginikanan, may bala ka nga ang paghatag nimo og insakto ng mga kanabitang pamatasan o pagpahibalo o pagsulti sa mga anak na kini dili maayo, aron sila mahadlok. Kumusta? Atong kumusta kung karon? Naabay kahadlok ang mga anak? Wala. Naaba sila kahadlok sila mga ginikanan? Wala. Nga dili man isala sa mga anak. Sala ani sa mga ginikanan. Ha? Sala ni sa mga ginikanan. Mao man gani nga daghang mga kalamidad, daghang mga trahedya nga nahitabo. Nga daghang mga anak parihag ko na ay landslide, natabunan sila. Tanang pamilya, usarang buhi ng amahan. Ha? Na ako'y namatay nga, namatyan sa anak. Nga naman to? Tungod kay ipakita na kamo ginikanan, aron ba nga mahibalo mo? Kung sa tuyo sa Diyos din sa kalibutan, aron nga mahibalo mo, o ipasutong mo sa inyong anak nga kadtong sala dili to iya sa inyong anak kundi sala kadto nga iya sa ginikanan. Mo nga ang magbas-an sa silot sa Dios mao diay ang mga anak. Mao nga sa atong mga lulo sa mga lula dili na kamahay nila. Kaya wala naman sila. Di na to sila masultian. Busa nga kita karon nga naana ani nahibalota naagi sa akong labaw mga tutudlo nga maoy nakatub-an ug unsa di ay ang gobyerno sa Dios, unsa di ay ang gobyerno pud sa tao. Mao mga kaigsunan, dako gid kayo di ay mission kanimo nga itudlo sa dakong kakugi sa imong mga anak. Ha? Bisan ikaw maghigda, bisan ikaw maglingkod, bisan pa sa imong pagkatulog, sa imong pagbangon, imong konsultian. Mga pagsulti ni mga anak, ang imong anak, mahadlok ko na dayon. Kay ang Diyos may nagsulti direct. Ha? Ang Diyos may nagsulti. Dili man imong gama-gama. Busa mga kaigsunan. Muni ang atong obligasyon. Dili lang nako itang tanan ng mga ginikanan sa ibabaw din sa kalibutan. Inahanglan ang atong obligations, ang obligasyon dahil sa mga ginikanan ngadto sa mga anak o ang obligasyon sa mga anak ngadto sa mga ginikanan. Na may obligasyon dahil ang mga anak ngadto sa ginikanan? Naa.
Naagyo. Unsay obligasyon sa mga anak kadto sa ginikanan? Kaya na may obligasyon po ng mga anak kadto sa ginikanan. Dili lang nga ang ginikanan nga ang ilang obligasyon sa pagtudlo sa mga maayong mga buhat. Naapoy obligasyon ang mga anak ngadto sa mga ginikanan. Ha? Kung kini ang obligasyon sa mga anak, nakabatay ba sa obligasyon sa mga ginikanan ngadto sa iyang mga anak? Ato pong basahon ang gingon sa Exodo, Kapitulo 20, versikulo 12. Mauni ang obligasyon sa mga anak ngadto sa mga ginikanan. So naaday buhat ang ginikanan, aduna po'y buhat ang mga anak. Akong basahon. Exodo Kapitulo 12, Exodo Kapitulo 20, versikulo 12. Mauni. Unsay isulti diri? Tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Muna yung obligasyon sa mga anak. Aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Kristo. So naay mga pipila ka mga sugo na alang sa mga anak. Unsa man, dili lang kuno sa mga anak, kundi tanan na siya. Pagkalahatan na siya. Kay balaod man ni sa Dios, gobyerno man ni sa Dios. Ha? Sa dili pa nato ni basahon, mga kaigsuonan. Aning duha ka matang sa gobyerno nga ang gobyerno nga iya sa tao mo ang democratic form of government o adunay gobyerno nga iya sa Dios nga mao kini CEO. Democratic form of government. Kana. Ang iya sa Diyos, morning theocratic, kaning theo meaning God. Kung imo ni tan-awon, gobyerno nga minugna, pinasikad sa tingog sa Diyos. Mga duha kamatang ang gobyerno nga mao kining democratic form of government o theocratic form of government. Kaning theocratic form of government, wala kani makagawas. Karon. Ha? Wala ni makagawas. Kay mas nigawas na ang democratic form of government nga niini lulong mga materialistic ng mga tao. Ha? Mao nga ang theocratic form of government gibiyaan. Mao nga niini mga kaigsuonan. Kinahanglan masayod ta nga adunay gobyerno sa Dios nga mobarog ibabaw nining kalibutan nga mohari sa tibuok kalibutan nga niini si Kristo ang pangulo. Si Kristo mao ang labaw sa tanan. No? Siya ang direktor sa maong istorya sa Diyos. Istorya ni sa Diyos yung gobyerno sa Diyos. Istorya ni sa Diyos. Usa, atong basahon ang gingon din sa kasalanan. Exodo Kapitulo 20, versikulo 12. Muni obligasyon. Tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Kristo nga imong Dios. Dili ka magpatay. Ano siya nga pag ingon nga dili ka magpatay, wala ni magtumbok, no? Wala ni magtumbok sa usa ka tawo o diha sa usa ka tawo nga maulang kanang gingon nga mga anak. Nga mao ka ng mga bata. Nagtumbok ni dire pag ingon nga dili ka magpatay, kanang ka tanan na ng mga gisultian sa Dios. Dili ka magpatay, muni balaod sa Dios, muni institusyon sa gobyerno sa Dios, muni balaod. Ha? Dili ka magpanakaw. Na, dili ka magpanakaw. Sunod, dili ka magpangawat. Kaning dili ka magpangawat. Sa gobyerno sa tao,
ka diha sa imong balay. Ang balaod sa Dios patyon sa dili pa mo hayag ng adlaw. Muni balaod sa Dios. Mo makuyaw ang balaod sa Dios kay patyon juga. Pero balaod sa tao karon mo kini gobyerno sa tao karon prisuhon ka. Mo na nga dili mahadlok ang mga kawatan, dili mahadlok ng mga nagbuhat sa mga dili maayo. Kay ang nahuna nila mapriso naman sila. Pero pag balaod sa Dios, way prisuhan kung dili kamatayon yun. Labi na sa pagbalik ni Kristo, iniskalibutan, patay yun. Kaya ang ingon, ang dili mo to, na ako maghahari ibang kanila, dad-as akong atubangan upat niya. Subo mo na sa Diyos, subo mo na ni Kristo, na ang dili mo to, mas muhari siya sa kalibutan, uban ang mga kaliwala sa katawan, dad-as akong atubangan upat niya. No? Unsa pa? Dili ka magsaksi o baka batok sa imong isig katawo. Ha? Ano bang dili mo siya pag nakakita ka sa usa ka tawo nga nangawat? Oh, nakakita ka sa usa ka tawo nga nagpatay. Unya nakita ka nag-abot mo. Ha? Pananglitan na ha? Nag-abot mo. Karon, sa diha nga nag-abot mo, nihangyo sa nimo. Nga gusto siya nga mutago. Pagtago niya, wa kailangan nga ikapatago niya gawa sa inyong balay. Pag abtor nito sa kaning mga pananglitan pulis, nisulod nito, nga mangutana, nga wala pa ka makita, nga at wala pa kang makita sa usa ka tawo nga miagi dinhi nga katong tawhana, nakapatay, nakapangawat, nakabuno, kung unsa man matang sa pagbuhat sa dapan. Unya karon kay kanilaging nitago man sa balay, hadlok man ka, nga maapil ka. Siyempre, musaksi ka nga wala jud ka makita. Musaksi jud ka nga wala mo makita. Bisan naara sa imong sulod sa imong balay. Muna siya ka, dili ka magsaksi o baka batok sa imong isig katawo. Hinana kuno'y balaod sa Dios. No? Mauna siya balaod sa Dios nga wala karon maka-implement sa itong gobyerno sa tao. Pero someday or inig-abot sa panahon nga mubarog ang gobyerno sa Dios, bisan man o mutuo mo sa dili, mubarogin ang gobyerno sa Dios nga si Kristo ang Pangulo. Si Kristo ang Pangulo o niana ang tanan nga dili mutuo sa iyang kabalauran kung manong mga sugo. Patyon nila ay mao ginay balaod sa Dios. Tanawan ninyo, kung inyong obserba sa panahon nga ang adunay usa ka tawo, adunay usa ka tawo nangahoy lang gani. Atong tawhana nangahoy. Wa ganito pasaylo, ang gipatay man ganito. Tungod anang balaod nga ilabi na kanang balaod sa adlaw ipapahulay na dili ka mogawas, dili ka mangahoy. Tungod anang balaora sa Ginoo, patyon ka. Inaana mga kaigsunan, ang kahigpit sa gobyerno sa Dios nga mubarog dinhi sa kalibutan. Muna nga dili ako maulaw musulti kaninyo nga adunay gobyerno ang Dios. O niini mao ang gobyerno ng theocratic form of government. Nini mga kaigsunan, niini karon anong democratic form of government na aduna sila'y balaod once na magdisiplina kasi yung anak, aduna sila'y balaod no bantay bata 163 o miana ilang gikonsinti ang mga kabataan, gikonsinti nila ang mga kabataan nga niini ni
gahi ang ilang mga ulo. Nagbuhat sila sa pagkadautan. Naanay nagsuyok og shabu. Ha? Naanay nagsuyok og rugby. Kung nakita ninyo katong sa Cebu, ang mga bata nga nagsakay sa jeep. Ang mga bata nga nagsakay sa jeep. O niini ang mga bata nagsuyok og rugby. Oh. Kinsa man ang sala? Sa mga bata o sa mga ginikanan? Mao nga ang sala anang mga bataan naa sa mga ginikanan. Kay naa sa mga ginikanan ang sala, mao nga ang silot sa mga ginikanan ngadto sa mga anak. Ha? Mao nga daghan mga maliksan, daghan ang mga babanggaan, mga trahedya nga moabot silang kinabuhi. Ay mao kana. Di ba? Kung sa isulti sa Diyos, patyon man. O, patyon man. Busa ay ang birro sa Diyos lang ang baro. Muna makarang ipadadaan kung sino ang kalibutan. Aron nga ang tanan ng mga tao nga nagpuyok nining kalibutan, hinahanglan sila na magbalik sa sabakan. Kinahanglan na magbalik sila sa sulti sa Diyos. Ilabi na kadtong mga ginikanan nga wa po sila makasulti sa mga anak. Tungod kay sila mga ginikanan, wala po sila masulti sila mga inahan sa ilang mga ginikanan. Mga lisod kayo mga kaigsuonan nga magsupong ka sa imong anak o ikaw anak magsupong ka sa imong ginikanan. Ay ano man? Anong ang mga anak ko? Ha? Anong man nga naamay mga inahan, mga amahan, nga mga matay? Tungod po na sa mga anak, nga ang mga anak wala pang padisiplina sa ilang mga ginikanan. Ha? Nga naman eh. Nganong ipasupong mambot ang mga anak natin sa ilang mga ginikanan. Aron sila mahibalo. Ha? Kung saan ko nila pagkahibalo. Nga wak man po ibisag usa nga nagasulti nila. Ha? Nganong wala man sila mahibalo. O niini, ang silong nga iya sa mga anak, naa sa mga ginikanan. Aron nga mahibalo ang mga anak, ug unsa ka sakit, unsa ka pait, mamawad-an sa mga ginikanan. Mga both side kinahanglan mutuman sa sugo sa Dios. Mutuman sa kabalaoran mga sugo. Kay mauni ang greatest mission natong mga ginikanan. O maupod ang sugo, o maupod ang obligasyon sa mga anak ngadto sa mga ginikanan. Kinahanglan nga magkuyog ni sila. Pero gani o magsantaya lang. Wala yan. Wa ginay padulungan. Ha? Inaanak na ang gobyerno sa Diyos mga ginikanan. Dili sayon ang gobyerno sa Diyos. Ha? Kaya ang sulti sa Diyos, bisan kinsa nga dili mudawat sa kinaharian, ingon sa dinawatan sa gagmayng bata, dili makasulod. Unsa man gyud kalisod. Pareha ko na lang usa ka tawo dato ko. Lisod ko na sila mosulod sa kinaharian. Kung dili sila magpailalom sa kabalaoran kung manon ang mga sulod, dili ko na sila kasulod. Kay naamay isang bingay man na kanabang ingon nga masayon pa mulusot sa mata sa dagom. Ha? Masayon pa ang kamilyo mulusot sa kadako kanang kamilyo. Nga mulusot kung gito ng mata sa dagom. Muna nga masayon pa ang kamilyo nga mulusot sa mata sa dagom kay sa usa ka tawo dako sa pagsulod sa dunya. Mga lisod-sud ng kangyarihan kay naa ang kabalaoran tulumanon o mga sugo o giini mga kaigsuonan. Muna ang mga tao karon naa sila diri. Naa sila sa material. Naa sila na bilong democratic form of government. Kay niini wala sila maguna-una. Manaa ni Diyos ng kalibutan. Ha? Wa sila maguna-una
biyaan, mo nga ilang ibiyaan. Ha? Naay suko din sa Diyos. Kung yun sa nila pagbiyaan. Ato mo nung masahon, kung sa pagbiyaan. Sa dili pa tamo padayon na namang kaitsuna. Atong basahon. Ecclesiastes. Sa Malakyas. Malakyas. Ug yun sa nila pagbiya ng Diyos. Malakyas. Malakyas 3. Daraw. Malakyas 3. Site. Sukad sa mga adlaw sa inyong mga amahan, kamo mintipas gikan sa akong mga tulumanon, o wala managtuman kanila. Ano sa isulti? Bumalik kamo kanako, o ako mubalik anha kaninyo. Nagaingon si Kristo sa mga panon. Ha? Apan kamo nagaingon, diin man kami mubalik. Nangutana ka? Ha? Padayon sa 8, makapangawat ba di ay ang tao sa Diyos? Bisan pa ni anak kamo nangawat kanako, apan kamo nag-ingon, unsaon namo ang pagpangawat kanimo sa mga ikanapulo ug mga halang. Kamo gipanghimaraot uban sa mga pagpanghimaraot, kay ako inyong gikawatan bisan kining tibuok nga nasod. Mo nga niini gobyerno sa tao. Niini ang mga tao wala mabalik sa Dios. Kay mas ipalabi pa nila ni kaysa kani. Mo na hinanglan nato gyud mga igsunan nga mahibalo kita. Ha? Dali. Ang misyon natong mga ginikanan, among mga anak, naa po din yung misyon. Pag kaning duha magkuyog ni unsay naa? Kalinaw, gobyerno sa Dios, kaya ang naghari sa kasing-kasing una Dios man. Pero wala gani mag-uyo ng duha. Munay gingon nga walay gobyerno sa Dios, walay Dios, baliwala na ng duha. No? Atong padayonon ang gingon sa Deuteronomio. Aron na makita nato kung unsa pay gisulti sa Dios. Ha? Dara. Padayonon nato ang tukso. Mga kaigsunan. 8. O ihigot mo kini nga timaan sa imong kamot, o mamahimo kini nga mga timaan sa agtan sa tuma sa imong mga mata, o igasulti mo kini sa mga haligi sa pultahan sa imong balay, o sa imong mga ganghaan. 10. O mahitabo sa diha nga si Kristo nga imong Dios magapasulod kanimo sa yuta nga gipanumpa niya sa imong amahan asa kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob, sa paghatag kanimo og mga dagko o mga matahong mga syudad nga wala mo matukod. Karon kay gisulti man diri nga kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob. Sato pa, ato karon
na sa di. O mahitabo sa diha nga si Kristo nga imong Dios, magapa pasulod kanimo sa iyo nga gipanumpa niya sa imong mga amahan. Kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob sa paghatag kanimo og mga dagko og matahong nga mga syudad nga wala mo matuton. Sa to pa niini mga kaigsuonan kay nagbanggit man ta og mga ginikanan, mga amahan, inahan, mga anak, busa niini mga kaigsuonan. Ang sentro sa istorya niini mao kining gobyerno sa Dios nga manukad didto kang Abraham. Ha? Manukad kang Abraham. Ha? Didto kang Isaac. Didto kang Jacob. Kay adunay usa ka Dios, adunay usa ka espiritu nga didto ni Abraham, Isaac ug Jacob. Nagkaroon ni amahan man si Abraham. Mao nga ang mission natong mga ginikanan ni ay nga magtudlo pa sa atong mga anak, mao ni ay ang pagtug-an o pagtudlo sa kinabuhi ni Abraham. Kay niingon man ang Dios, tuman-aw kamo sa bato, diin kamo sa sapa, o tuman-aw kamo kay Abraham nga inyong amahan, o kang Sarah nga nanganak kanino. Mao nga dinhi ay kang Abraham. O dinhi kang Abraham, mahibalo kita nga niini ay nga pasultian na ita. Ha? Unya karon kay kaning Abraham naaman siya ay lawas. Kaning Abraham nabuhi kani si Abraham. O niini ni Abraham sa kaliwatan ni Abraham. Mudaghan man si Abraham. Pinahimo man katong mga sinapsak na gikan sa bato. Ha? Gikan sa bato. Kanang bato nga bisapsak o kanang mga sinapsak mao kana ang mga kaliwatan dito ni Abraham. Ngano nga katong mga sinapsak, ha? Katong mga sinapsak mao kato ang mga kaliwatan ni Abraham, mas abot nato nga kanang sinapsak dito sa bato nga diin sila sapsapa, mas abot nato nga kanang bato si Abraham. Kay ang mga sinapsak mao to ang mga kaliwatan ni Abraham. Kay ipadaghan na si Abraham. Mas abot nato nga kanang bato mao si Abraham. O piini, masabot usab nato nga kanang bato Kristo. Ha? Kristo. Kana. Kay sumala sa kasulatan, ang bato mao si Kristo. Unang Korinto 10:4. Ha? Nga kanang bato Kristo. Sabo ba kay kanang bato Kristo? Unya si Abraham bato, sabo pa si Abraham Kristo. Ha? Nagkaroon si Abraham amahan man eh. Unya si Abraham Kristo man. Sabo pa si Abraham ang sulti nato na pinahanglan mutan-aw kita sa bato diin kita sa tapat o sa lamang gawon diin kita kaluhan. Ha? Sumutan-aw dahil ni Abraham. Kay si Abraham mo man bato. So sa istorya na sa gobyerno sa Diyos, manok ka dito ni Abraham. Dili kay manok ka dito ni Isaac, dito ni Jacob. Wala na ni manok ka dito ang Diyos sa istorya. Manong wala manok ka dito ni Jacob ni Isaac, kay si Isaac o si Jacob, manunod sa pananalig sa kagamahan na si Abraham. Mawawala sila. Wala din manukad ang istorya. Kaya kani si Isaac, si Jacob, sinapsap
sinapsap ni gikan aning bato. Nga aning bato si Abraham. Sa pagkalis sa ako siya, sinapsap sila gikan dito ni Abraham. Mawalingon sila nga, tumanaw ka mo kang Abraham, may iyong amahan o kang Sarah nga nananakin. Busa sa gobyerno sa Diyos, manong balitin ko ni Abraham. Kaya amahan na si Abraham. Unya, sumala sa kasulatan, itudlo mo kinisa na kong kakugi. Ha? Sa inyong mga anak. Sa ito dito sa mga sinapsak. Mga kato ang mga sinapsak, nagiging ni Abraham. Nagiging dito sa bato. Muna ginyo na itudlo kinisa na kong kakugi sa inyong mga anak. Bisan ikaw naglingkod, bisan ikaw nagigda, bisan sa inyong pagbangon, bisan ikaw naglakaw-lakaw. Itudlo kinisa na kong kakugi. Kaya diha sa pagtudlo, makaton o matuman ang Ginoo nga araw basa na pagbalik Deuteronomy City asa dirita sa magsugod sa kwan sa aron ano mong itudlo man aron nga mga anak o katong mga sinapsat nga mahadlokon sila. Gingon man direo. Basaon na ko sa uno ha. Karon kini mao ang sugo kabalauran, unsa ang sugo kabalauran ang mga tulumanon nga gisugo ni Kristo nga ang inyong Dios nga igatudlo kaninyo aron pagabuhaton ninyo kini didto sa yuta nga pagadtuan ninyo aron sa pagpanagtiya niini. Aron mahadlok ka ang Kristo nga inyong Dios sa pagbantay sa tanan niya ng mga kabalauran ug sa iyang mga sugo nga akong gisugo kanimo ikaw ug ang imong anak nga lalaki ug ang anak nga lalaki sa imong anak nga lalaki sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi ug aron ang imong mga adlaw pagalubayon. Busa patalinghugi o Israel o tinuha ang pagbuhat niini aron mamaayo kini alang kanimo ug aron pagadaghanon kamo gayon. Muni mga kaigsunan. Mao nga si Abraham kay amahan na si Abraham. Dito sa malungkat naman. O dili sa kinabuhi ni Abraham, kinahanglan nga basa sa papel ni Abraham o pag-istorya sa gobyerno sa Diyos, manukagyan ito ni Abraham o nini ni Abraham na dayon ka ng tulong niya ng mga asawa, si Sarah, si Agar, o si Sipora. Anak, kaysa gobyerno sa Diyos, usara ang lawas, o nini ang lawas, magisudlan sa Diyos. Mao ang magtuman o mao ang magpa-implement sa gobyerno sa Diyos, mali ang gobyerno sa Diyos aduna lamang 8 ka mga asawa sa Diyos. Muna mamanong ka dito kang Abraham. O dini kang Abraham, bisaan sa Diyos na katong yuta ng panumpaan, katong gihatag sa Diyos kang Abraham, maumantong ka na. O niini sa diha nga namatay na si Abraham katong panahon na iyang gihatag dito sa iyang anak nga si Isaac. O dito kang Isaac ang panalangin nga dito nagagkan ng Abraham nga iyang ama. Sa diha nga si Isaac tigulang na, halap na, busa nagpanalangin na siya sa iyang anak nga dito ni Jacob aron nga matuman ang kasulatan. Tanawa mo niyo? Size G's sa Deuteronomio. Araw? O mahitabo sa diha nga si Kristo nga imong Dios
magapasulod kanimo sa yuta nga gipanumpa niya sa imong amahan, sa imong mga amahan. Kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob, sa paghatag kanimo o mga dagko o matahong nga mga syudad nga wala mo makugod. Ano yung mga pisos? Muni ang principal sa istorya sa gobyerno sa Diyos. Ano yung? Gikan kang Abraham, Isaac, o Jacob. Nagkaroon kay pinahanglan na tambungan sa lamisa uban kang Abraham, Isaac, o Jacob. Pinahanglan nga nakanon to ang 8 nga mga asawa sa Diyos. Man ini dito kang Isaac nga maugit so dayon si Raquel, si Leah, si Silpa, si Bilha. Pila na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha? 7. Plus, kang mo. I'm sorry, no, external corporation na. Dito ko isa, dito dayon si Insa, si Rebecca. No? Si Rebecca. O, niini, muni ang ikaupat. Ha? Ikaupat. Di ka ng Sarah. Nga niini, nagalatay ang istorya dito na sa kinabuhi ni Isaac. O niini, nanampon si Rebecca na aduna siya anak nga duha, si Esau o si Jacob. O niini ang nakadawat o nakakanunod sa panalangin siya amahan na si Isaac na ang panalangin na dito ni Abraham maudayon si Jacob. O dili ni Jacob na ang upat ka mga asawa maudayon si Raquel, si Leah, si Silpa, o si Bilha. Kana? Pila naman sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mauni sila ang mga inahan o naay mga anak. Dili sa kinabuhi niya ko, nag-istorya ang Diyos dito ka mga Emilia sa Paubila o nang gawas ang mga 12 ka mga banay o mga anak niya mo. Sa ito, pamasabtan nato sa gobyerno sa Diyos, adunay mga partakers, nga niini ang partakers, nga naas na gigampanan, nga maukiling mo ang ilang gigampanan, nga niini, nga si Abraham, naatin ko si Sarah, si Agar, si Sitora. O dito ni Isaac, si Rebecca, si Raquel, si Leah, si Bilha. Muli sa gobyerno sa Diyos. Apan kini sila o katong mga anak ni Nako, kaya nag-istorya naman dahil ng Diyos dire, kaya pagkamatay ni Isaac, dito man yata ang panalangin Nako, nag-istorya dahil ng Diyos. Pag-istorya sa Diyos, naglakaw ang istorya, gisulod dahil sila sa Egypt. Pagsulod nila sa Egypt, nianang positibo 50 city. Dili sila nisulod sa Egypto. O naulipon sila sa Egypto sa 430. Kana? Muli ang treatment o muli ang pagkaulipon sa mga anak sa dito sa Egypto. Pinaagi dito ni Jose na makatungdan mo ni Jose dito sila sa Egypto. Mga sa 430, sumala sa Exodus 40, nga 430 sila naulipon. O nang gula sila, yan ang positibo 487. Ha? Mauman din sa gobyerno sa Diyos, naulipon sila sulod sa 430 dito sa Egypt, ha? 430 sila naulipon o nang gula sila ng inyong panahon.
Tumala sa 12:41. Human sila nagmula sa Egypto. O makanini mo ni pagula ni nani. O dito gisulti ang Diyos, dito gisulti sa Diyos ni Moises. Unsa may gisulti sa Diyos dito ni Moises, sa diha nga gisulti ang Diyos dito ni Moises, dito na sa Sinai. Dito na sa bukid sa Sinai. Nisaka na si Moises dito sa bukid sa Sinai, sulod sa 40 ka tuig. Yanos 40 ka tuig, di kuma katong gobyerno sa Dios, katong kabalauran tulunganon og mga sugo, di kama katong sulod sa 40 ka tuig. Katong kabalauran tulunganon og mga sugo, og niini ang paggama sa gobyerno sa Dios nga kingdom of rest. Kingdom of rest mo to. Kingdom of rest ka to, katong paggama sa gobyerno sa Diyos, kingdom of rest ko siya. Kaya kanang kingdom of rest, gobyerno na sa Diyos, nga naadiya ang tulong kapangkos, kabalauran, tulunganon, o mga sugo. Kurinta na tuwing ginagawa. Mga kanang gobyerno sa Diyos, gidumala kadto og mga saserdote. Gidumala kadto og mga saserdote. Nga kadtong mga saserdote dito ni Aaron, no? Dito ni Levi, ng mga saserdote. Pagka sala na nila, nagbalos-balos na itong mga maghuhukom. Ipulihan na itong mga maghuhukom. Nga dito, sa mga maghuhukom, manukad ni Otoniel, Aod, Gideon, Tula, Jair, Jipti, Ibsan, Ilon, Abdon, Samson. Muni ang mga maghuhukom na nagbalos-balos sa Israel. Datong panahon na. Sa diha, nga ang Diyos na suko nila, gipulihan dayon og hari. Nga ang hari dito manukad ni Saul, ni David o ni Salomon. Sa diha nga ang harian katong kingdom of rest na dito na ni Salomon, nagisi katong kingdom of rest dito ni Salomon, pinaagi sa pagsimba niya sa Diyos-Diyosan sa Sidon na mao si Astarot na gisi katong plano. Pagkagisi sa plano, gipanagna dayon sa Oseas 11:1 na mataon ang isa ka bata nga lalaki. Adunay bata na ay bata na tao. Sa Oseas 11:1, nang sa bata pa si Israel, nang siya gigugma ko, gitawag ko ang akong anak gikan sa Egypto. Maungan to. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Egypto. Katong anak nga lalaki, si Israel man to. Maungan to si Jacob, na isulod sila dito sa Egypto. Nang kaysa istorya sa Diyos, maglakaw na, lumulil na, dalakaw ang istorya sa Diyos. Sa gobyerno sa Diyos, dalakaw ang istorya. Nga niini, niabot ay ang panahon nga sumala sa Isaiah 26 nga alam ka nato matao ang usa ka bata nga lalaki nga ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Igatungtong sa iyang abaga. Igatungtong sa iyang abaga, mao kadto ang gobyerno sa Diyos na iyang pag-anon kanang bata nga natao. Unya kanang bata nga natao, wa may lain nga gipanagna ni Daniel kapitulo 9 versikulo 24 26. Wa may lain nga bata nga natao nga nigawas anang sukod ng 490, no? Sukod anang 490 na adunay bata nga natao, mao di ay ang sukod anang 490 na naay ni Isaias. Unya karon kay wa may Isaias nga nigawas. Gawas ni Jesus. Gani ini si Jesus nagamantala sa gobyerno sa Diyos sa kingdom of Christ.
Mo niingon si Jesus na Pedro ibabaw ni ining dakong bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Nga naman, unsa tong iglesia mao kadto ang mga anak sa Dios nga kadtong mga anak nga gisabsab gikan sa bato og niini ang mga kaluwatan nga gikan dito ni Abraham. Nagkaroon kay pag-inyong napupuron ko ang akong iglesia. Ang mga katawhan ng to nga nanggula gikan sa Egypto. Katong itong mga anak sa Diyos. Unya karon kay ang kingdom of Christman. Mao dayon nga si Jesus, siya ang labaw sa sacerdote. Kay nga naman. Kaysa sinugdan lamang paggamas sa gobyerno sa Diyos, kingdom of Christman. Unya sumalat sa kasulatan sa Hebreo 9:11. Initungha na ni Kristo, ingon man nga labaw sa sacerdote. Mugawas Diyos sa Kristo, nga labaw sa sacerdote. Sa mga sacerdote. Mugawas si Kristo, ingon nga labaw sa sacerdote, gikan anang mga sacerdote no? Gikan anang mga sacerdote Inaha. Karon kay ang sukod nga iya sa Mesayas 490 raman. 490 raman. Mao man niini nga kadtong misyon sa Mesayas nga mutukod siya sa gobyerno sa Dios, mutukod siya sa kingdom of Christ nga naputol dito ni Solomon. Atong tan-awon karon og niini na-restore ba? Natukod ba kadtong gobyerno tan-awon nato mga kaibigan. Sumala sa Daniel 9:24-27 na sulod sa 490 na adunay Mesayas, tan-awon nato ang sukod o niini haong ba pinasikat sa gisulti ni Daniel. Ug haong ba ni anang bata nga natawo, ug haong ba sa giingon nga gitawag ko ang akong anak nga gikan sa Egypto. Tan-awon nato mga tanawa. Nang 490 di-elaborate man na, di-elaborate. Mao nga giingon diya kapituan nga semana, which is 70 times 7, 490. Mao na siya 490. Karon giingon man diya mapito ka semana, no? Mapito ka semana nga mao ang 49. Mao ang 49. Mao ang ini kanuman og duha ka semana 424. O usa ka semana na 7. Kay tan-aw man nato ang sukod sa Mesayas 490 naman. Tan-aw nato ang 490 kung niini natukod pa pagbalik ang kingdom of Christ. Pinaagi anang Mesayas natukod ba ni? O niini nakahari pa sa dito. Niini tan-aw nato mga kaibigan. Mao man niini kay gilaborate pa ni, gilaborate pa na siya 49:437. Tan-aw nato karon. Inani ang sukod. Imong pangitaon ang uno anak 490 aron nga makita ka asa ka magsugod pag-isip. Ani 490 sa Mesayas. Tan-aw nimo asa ka magsugod. Kung asa ka matapos. Mga dili ka makakita, kung dili ka manukat, asa man sa Jerusalem. Kaya sa Jerusalem, dito ka ng Mesayas. No? Sa Jerusalem, dito ng Mesayas. Na, ini Jerusalem, syudad ba ni sa Israel. Ang Israel, kapital sa Jerusalem. Bao, madili mo na makita. Kaya sumalat sa kasulatan ang Jerusalem, turo naman sa Diyos. Kung naligawas ba dito sa Jerusalem, dalang Mesayas, hindi managda
sa Jerusalem. Alang sa Bisaya, ang prinsipe mapito ka semana. Imong tanaw dayon kung kilos ang Jerusalem na hinuli. Nahuli ang Jerusalem ni Ato negative 457. Nuni sa tibuok kalibutan na niining negative 457 na hinuli ang Jerusalem human ka bihaga sa hari sa Babylonia na si Nabucodonosor. Nga ani si Nabucodonosor nga hari sa Babylonia dili man totoo sa Diyos sa Jerusalem. Ha? Mao nga dito ka manukad pag-isip anang 490 nga ang uno di ay sa 490 mao di ay ang negative 457. Usa mga kaigsuonan, nakita na natong asa manukad pag-isip anang 490 sa Visayas. Mao nga niini busa hibalui ang sabta nga pagnak sa sugo o pagpahuli o pagtukod sa Jerusalem alang sa Visayas ang prinsipe mapito ka semana. Mao nga dinhi mo na kadton kanang iyo tinay mapito ka semana. No? Mao nga niini ino na yung minusan, ino na yung kuhaan. Si 20 minus 9 pila man diay? 8. Kana purta na nga 0 4. Sa ito pa, negative 408. Sa ito pa, ang gobyerno sa Diyos, katong gobyerno sa Diyos, di ka sa pagpiulit sa Jerusalem, nilungkad ang tuong 39 katuig. Mao nga natapos ang panahon na. Mao nga lingon, tapos sa kalawang ng buhat sa semana, tukurong kini pag-usap, bisan sa masamot ng mga panahon. Ha? Mao nga inundan pa ng 434. Anak, pagdalan mo sa 434, kay ini numbers with outside is always positive man. Sabi pa, imo naman ang positive ha, para makita yun mo. Kailangan kayo makibalo na sa role sa algebra. Mao nga, puros din sila, kasi siya negative positive, ang sign. Hindi man ka makasabdra ka na, dili ka mo andin ko sa rules algebra. Ay sa rules algebra, ito man. Kung ang numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. Ang the greater number is 434, mao nga niini, magka-minus na ka. Mao nga 14 minus 8, pila ng bilay? 6, 2, ay, baro man kaya isa. O, tato pa, positive, prefix man, positive, 26, ibig. Din dayon di ko na ang Misayas na mga si Jesus. Na, di gawas kayo ka ng Misayas. Sabay Misayas ini. O kiini sabay Misayas ini, di gawas ng si Jesus, na mao ka ng Misayas, sulod na ng 490, ang ahon na po. O pila lang ang panahon. Pila lang katuig, pila lang ka panahon ang gihatag ang Misayas. Ang Misayas ay palag na siya man ang mutukod sa gobyerno sa Diyos na nag-iisip dito ni Salomon. Ha? Siya man ang mutukod. Iyon sa tapos sa tayo manugwa na semana, tukuron kini pag-usap. Ha? Tukuron niya ang pag-usap na itong gobyerno. Katong gobyerno sa Diyos, katong kingdom, tukuron niya pag-usap. Pinahagi ang Misayas na si Jesus. Ang pagkatana, natukod ba? Natukod ba ang gobyerno sa Diyos, ang kingdom of Christ? Wala matukod. Wala ma-restore. Ha? Natukod ba ito? Wala. Ano man? Huwag siya makahari sa Israel. Kaya nakahari siya sa Israel, ang matuman ko, na iyang paghaharian ang trono sa iyang amahan na si David. So, wala'y katapusan. Huwag na siya maghahari. Kaya ipanak na ka ni Daniel na sulod sa semana. Pag-iingin ka naman ng luwa sa semana. Ang Misayas nagkakatyon. Maumawa siya makahari sa Jerusalem. Kaya tungkol ay sukod. Sukod. Mga 434 ang Misayas nagkakatyon. Mao nga niini, bisulti dayon na kung siya makakatuod sa likod na tubod, umang sa lagat sunod sa usa ka semana. Mao nga kamatutan ang ministro, sunod sa usa ka semana, nga nianaw sa manahuna, atol pagyud sa pista sa tinapay na walay
libadura. Nga ang pista sa tinapay nga walay libadura, manuad ka na sa pizza 15 sa unang adlaw sa pista sa walay libadura hangtod sa ikapito nga mao ka ng pizza 21. Atul di ay si Jesus sa pista sa tinapay nga walay libadura. O dito niya ipamatud-an at tubangan sa iyong mga apostoles at tubangan dito sa lamisa o niadto pikas-pikas siya, nagkuha sa bino, nagkuha sa tinapay, o niinit, timaan, aron nga, handumon katong libuhat niya. Handumon katong ritual niya. Ha? Mao nga niini, 33 AD. Mao na'y panahon nga si Jesus wag siya makalingkod sa trono siyang amahan na si David sa walay katapusan. Wag siya makalingkod ani tungod sa sukon. Mga di ta makataliban, dili na tumabay si Jesus. Di na tumabasol si Jesus. Pwede pa na. Dili ta makabaliban ng Jesus. Mamangani nga si Jesus, pwede niyang hangyo sa Ginoo kung isaylo kinigupa. Pero dili man pwede. Ay dili man siya matawag kung Isayas kung dili siya mapatay ang kanuman ng duwa sa semana. Muna mga kaibigan, Musa, script ang subay o ang plano sa Diyos dili pwede na imong usbon. Dili pwede na niini imong sapawan kundi ang plano ng Diyos. No? 33 niini mga kaibigan. O niini panahon mga kaibigan sa 33 AD niadtong panahon na wala ka sa patya sa mga bagyo, mga kadagpuang mga saserdote, ingir ba mga kaibigan, ilang ipasangimlan na mga kadagpuang saserdote ang magpatay ni Jesus. Perting sa iyo pa. Ilang ipasangimlan na ang mga saserdote na mao'y nagpatay ni Jesus aron lang nga ilang nga tamayon anang Katoliko Romano kay mga pare na. So mao ni ilang ipasabot nga amang kadagpuang pare kay nagpatay ni Jesus. Pero wa sila makabalo nga ang sukod o ang plano sa Dios nga mapatay si Jesus tumala sa sukod. O niini mga kaigsunan, dili ako muulang sulti kaninyo nga si Jesus mismo nagsulti. Ino na dayon tan-awon ug asa na pud ng planuha sa Dios. Kay nawala ka ng puto sa panahon ni Jesus, naputulo ng itong planuha. Ino na itong pangitao ug asa na pud ng planuha gibutang. Asa na pud ng planuha gihatag. Muna nga lisod jud kaayo mga kaigsunan. Lisod kaayo ug lisod sabton kung wala na makasabot. Ha? Lisod yun mga kaigsunan. Ha? Lisod yun. Mao nga, lisulti si inyong si Jesus. Wala ba gayon kamo makabasa sa kasulatan nga sa bato nga magtutukod, no? Sa mga bato nga magtutukod, gisalikway na himong uluhang bato sa tamatang. Buhat ni sa Ginoo sa atong mga mata makatay bulong ngayon. Busa sultihan ko kamo, mga Hudyo, mga Parisyo, atong mga saserdote, nga nagpailalong sa gobyerno sa mga Hudyo. Mga Hudyo, itong nagpailalong at mga saserdote, nga mga saserdote, huwag makailan ni Jesus. Mga dili tanan mga saserdote, may nagpatay ni Jesus. Atong mga saserdote lang, nga huwag makailan ni Jesus nga Diyos. Katong mga saserdote, mga puno ang pare nga naa dito, mauto ang mga tao na wala makasagot sa plano sa Diyos kung wala makasagot nga si Jesus ang Messiah sa ipadala nga niini aron nga moristo sa gobyerno sa Diyos. Inana mga kaigsunan, gihatag ni Jesus. Asa niya gihatag? Adisin gihatag, iyang gikuha. Diyon sa niya pagkuha iyon siya. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian, ang kingdom of Christ, pagkuhaon gikan ninyo o iyahatag nato sa panginoon. Mga iyong ihatag, kay gikuha man niya. Lisod po. Ha? Lisod po kay iyang gihatag
kuha. Unahon niya pagkuha ay nangihatag. Di ba? Iyang ikuha o gihatag. Asa man sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niya ni Kristo. Ha? Iyang ikuha o gihatag sa usa ka nasod nga mamunga sa Kristohanong pagtuon. Wa ay lain dito kalibutan nga naghimong Kristohanong pagtuon. Naghimong Kristiyanos nga nasod kundi lang Pilipinas. Wala gihatag ng gingharian sa Malaysia, Indonesia, Japan ug uban pa kay gihatag sa usa ka nasod nga mudawat ni Kristo nga ingon nga Dios. Ha? Muna mga kaibigan. Tato pa iyang gihatag ikuha niya. Ang ikuha niya ang gingharian gihatag sa usa ka nasod. Atong tan-aw karon kung unsa ka naghatag kanang gingharian sa Dios. Ha? Diyon sa Maria paghatag ang gingharian. Imo dayong tan-awon, imo dayong balikan. Kung ni anang nasura nga gibaginan, maurawa na ang istorya dito sa Israel. Ha? Kung anang nasura nga gihatag, gihatagan sa gingharian sa Dios, maura ba ang istoryaha ang dito sa Israel? Ha? Maura ba ang istoryaha? Tanaw na ko. Kung maura ba ha? Dara. Sumala sa kasulatan sa Usyas 6:2, tapos sa duha ka adlaw ipahiguli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw kita pagagadhaw niya o kita magapuyo diha sa iyang katangan. Muni plano sa Dios. Tapos aning duha ka adlaw. Nan karon kay di man ka makaisip aning duha ka adlaw kung dili ka manukad sa giingon niya sa unang sulat ni Apostol Pedro 3:8 nga sa mga nagkalaglag ang sa mga ngayon ito ang usa ka adlaw usa ka libo ka tuig sa tawo atong bangahon. Klaro mo na to. Sa unang sulat ni Apostol Pedro 3:8. 3:8. Dara. 3:8. Sa ikalawang sulat ng Apostol Pedro 3:8. Basahan mo to ha. Na ang usa ka adlaw, ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig sa tawo. Tara. Apan mga hinigugma ayaw kamo pagpakabuta niya nang usa ka butang nga tinuod, na ang alang sa Ginoo usa ka adlaw, alang sa Ginoo usa ka adlaw, ha? Ingon sa usa ka libo ka tuig sa mga tawo. Ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Ha? Mao nga. Sumala sa sulatan na anang duha ka adlaw, anak niyo? Na. Siya. No? Ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig. Anak ko, usa ka libo ka tuig na siya. Nagingon ang tao sa duha ka adlaw, kato pagitan dire anak, upad anak na siya dire, mo ni duha ka adlaw, nga maong duha ka libo ka tuig. Ngani imong kuhaan ka na sa tuig 457. Anak, ang
kini na-recognize ang atong nasod sa kalan ng Pilipinas pinaagi sa usa ka hari sa Spain nga si King Philip II. Mo na-recognize ang alan ng Pilipinas sa 1543. Mo ni paghatag. Karon atong tan-awon kung ang istorya sa Dios na naaman sa Pilipinas gihatag ang harian mao kanang kingdom of praise, kinahanglan atong tan-awon kung mao ba jud. Unsaon man nato pag-praise nga mao ba jud? Atong balikan niya atong panahon nga ang mga anak sa Dios na ulit kung sulod aning gidugayon nga 430. Atong tan-awon karon kung ini mubalik pa rin dito sa Pilipinas. Aling sukod nga 430, mubalik pa rin dito sa Pilipinas. Kay sumala sa kasulatan sa Ecclesiastes 1:9, ang namauman kaniadto, mamauman ugma ang naghimo kaniadto himuon na ugma walay ang bago ilalom sa adlaw. History repeats itself. Sa to pa, mubalik ang istorya na ang anak sa Diyos maulit mo sa Ligayon 430. No? Maulit mo sa Ligayon 430. Atong tanaw mo sa karon kay ihatag man ang adili sa Pilipinas kung niini tugma pa na ang mga anak sa Diyos na niini ihatag sa Pilipinas maulit mo ba usab sa lungsod ng Ligayon 430. Aron makita natin nga tinuod na ang istorya sa Diyos nga gihatag niya ang gingharian diha sa usa ka nasod na mamuha ni Kristo. No? Tanaw na to mga kaibigan. Ang sukol nini, ni ato nga 1565 kana. Ni ato 1565 na ulipon kita. Naulipon kita sa mga Kastila. No? Naulipon kita sa mga Kastila niya atong 1565. Ngayon, 1565, maupod ni ang pag-abot ni Miguel Lopez de Legazpi dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Og niini aning 1565 naulipon kita ngadto sa kamot sa mga Kastila anang panahon na. Dayon imo na yung tan-awon kung kanus-a kita di baligya ngadto sa mga Amerikano sa worth of $20 million. No? Imo man ang tan-awon di ka ang 1565 imo na yung daton ang 1898 na mga pagbaligya. Gibaligya man ta sa kamot sa mga Amerikano. No? So, tan-aw na mo karon, pila ang nahabilin? Pila? 8 minus 3, pila man? No. Ano na yun? Minus din siya. Kay, paano na siya? Minus. So, 8 minus 5, 3. 9 minus 6, 3. 8 minus 5, pila? 3. Sato pa, 933. Ang nakabilib. Pero ino ang tan-aw kung maugod ang istorya sa Israel o sa nasod ng Libanon. Tanaw man nimo. Sato pa, imong tan-awon gikan sa gikan aning 1565 imong tan-awon o mao gyud. So dahil mo ning 430 nga mao kini ang mga anak sa Dios na ulipon ani ng Biblia na. No? Sato pa 430. Kung saan man naron? So 430 plus so 5 ilan na 991. Sato pa gikan sa pagkaulipon nato ngadto sa mga Kastila o gidugayon nga 430 natapos ang pagkaulipon sa mga Pilipino ngadto sa mga Kastila aning 1995. O niini daghan man gihapon ang Amerikano sa Pilipinas aning panahon na.
Busa ay plano man sa Diyos, gibumbahan ang base sa ulong gapo. Aron nga matuman na hindi nila gitutok ang pagkaulipon sa mga Pilipino sa Pilipinas. Mo ang plano sa Diyos, gibumbahan ang airbase sa ulong gapo niadtong panahon na. So 1995, pero gikan aning 1995, imo na yung tanaw, imo na yung kuhaan o 1898 gikan pagbaligya na sa mga Pilipino. Kuhaan nila nimo kailangan. Pila may answer na 1995 o 1898. Pila? 47. Nini, 47, gikan sa 1995 to 1898. Karon, ang dili sa 47, 97. 97. Sa to pa, gikan sa 1995, ang 1995, kuhaan nyo sa 1898 pagbaliga, sa to pa, Lumintay City. Lumintay City, overall na siya sa pagkauliton sa mga Pilipino, hindi sa Pilipinas. Imo na yung kuhaan, gikan aning 333 na nahabilin o Lumintay City. No? Imo na yung ang kuhaan, o ining dumagan, no? Dumagan mo na. Kaya ini, ato na yung machiking o ato na yung machik na tinuod bigay ang pagkaulipon sa mga Pilipino, Disyembre gihapon, ang pagkaulipon sa mga anak sa Diyos, yan ang ginugayon, 430 katuig. Pag checking na to, 333 plus 97, pinaman, 430. Maora gihapong istorya. Sa to pa, correct ang plano sa Diyos na ang giharian gihatag sa usa ka nasod nga maong Pilipinas tungod sa pamahagi nga niini maulipon gihapon ang mga Pilipino sulod sa 430 katuig. Inana. No? Inana ang sugod sa pagpangita sa tinuod nga ang giharian ni kuha o balin sa kanasod inaagi sa sugod aning 430 katuig. E mo man ni trademark sa mga anak sa Diyos sa pagkaulipon nila dito sa Egypto. Anong gidugayon na? No? Sa pagkaulipon anak nila. Busa mga kaisunan, dili ako maulang, musulti, na ang plano sa Diyos na naputol dito ni Jesus, nasumpay diay. Diya sa usa ka nasod, nga gibalhingan sa gingharian sa Diyos, o giini ang nasod nga maong Pilipinas, karon ato na kong pangitaon ang sukod na niini, hitabuto gihapon ang sukod sa sulod sa gidugayon nga 490 nga niini nga ang Misayas nigawas. Imo man dayong pangitaon kay ang Misayas sa Israel nga si Jesucristo, wa man siya makahari sa tupa. Imo na kung pangitaon din sa Pilipinas kanang Misayas, kanang Kristo, imo na po ng pangitaon din pinaagi sa sukod aring 490. Dili man imo mapangita na kung kadto na natuman ni Jesus, nakahari si Jesus. Di ba nimo na mapangita aring nasura busa kay tul na tong planuha, nagisi ng tong planuha dito mo nga pangitaon nato anang sukod gihapon mao na atong daton dinhi sa Pilipinas sa pagpangita sa tunood sa kompetisyon kay kaning kalibutan, kaning Bible solving problem.
sulbaruno ning kalibutan, husayuno ning kalibutan, ilabi na sa atong gibulag, sa ato ang pagpangita, sa atong ampo kanunay nga moabot ang giharian. No? Moabot ang giharian. O niini mga kaigsunan, atong pangitaon pinaagi sa sugod. Kung kana tinuod, di ba? Kay naamong di mamutana. Na unsa man di katibayan nimo nga ang giharian gihatag sa Pilipinas o karon atong nahusay na Disyembre gihapon ang pagkaulipon sa mga anak sa Diyos dito sa Israel o ang pagkaulipon sa mga Pilipino dito sa Pilipinas na ang giharian gihatag sa kanasod o niini karon ato na kung husayon ang sukod nga 490 na niini ang Mesayas o kanang Kristo nga motukod sa gobyerno sa Dios nga gikumpos kabaloran duman ng mga sugo atong pangitaon karon dayon ni ana ang sukod mga kaigsunan. No? Diyan ang sukod o. Itong papasok nila dito. Ang sukod ana sa pagpangita sa 490 din sa Pilipinas. Ang sukod ana na asa nga manukad. Pag-isip anong sukura sa 490 diyan sa nasod ng Balina na aramang ito. Nahibalo kita na alam mo kalimo katuig maumana ang sukod na niini gituhaan sa negative 457 ang answer na 1543. Maumana yung sukura 1543 yata ang uno ani sa pag-isip nato sa 490. Kaya giingon sa kasulatan, ha? Ang namuo kaniya kung mauba, ang himo kaniya kung himo na ba ang walay kitang mag-ilan sa law. History repeats itself. Exodus 3:15 sa diha sa kaning panahon. O sa malabot pa, niya nas kaning panahon o kinapagita sa Diyos usab kadto miagi na. Sa to pa pangitao ni sa Diyos kadto nga miagi na. Pangitao ni sa Diyos pag-usab kadto miagi na. Unsa may miagi na katong ginugayon sa 490 ganito sa kinabuhi ni Jesus imo to siyang pabalikon, ha? Muna gitawag og repetition. But dili tanan nga mubalik kay ang pagbalik at ng mga importante mga particles sa istorya sa Dios mao ito mong balik. Atong mga anak sa Dios mao nga ang sukod kani. Mao nga ang 490 ang sukod ato unsa man mapito ka semana. No, mapito ka semana 49. Usa dinhi mo na daton. Ang answer na 90 a 15 ito, nagpadaghan ang senaryo, nagpadaghan na rin sa Pilipinas. Ang senaryo, nananghana, automatic missionary, San Francisco missionary, Greek missionary, o katang mga missionaryo hindi sa Pilipinas. Sugod niya atong panahon na si Tupas na anak ng babon, iyang ikaw ang pagkristyano, pinaagi dito ni Padre Chico Herrera. Pagbunyang anak ng bunyang Padre Chico Herrera, niya ng 1568, mo ito pagdawat ito pa sa Kristyanismo, sa Kristohanong pagtulunan. Mga 15 ito, continuation na sa Christianity sa Pilipinas. Mga Dominican missionary na rin kaya, mga ang katong inong kanapang gawa sa mga magtuhan na dati ko, mga kinukisip ko ni kanina, no? 434, mga answer 2026, December gihapon mga kaigsunan. Walay labis sila kulang mga 2026. Dili ako maulaw sulti kanino nga niini dili na si Kristo. Aning panahon na. Ha? Aning panahon na sa 2026 mao ni ang re-end. Amen. Sa to pa hatagan kadto og kahibukabuluhan, hatagan kadto og katumanan nga mao katong bautismo ni Juan o ni Kristo. Ha? Aming 2026. Nagkaroon gigikan anak, ito nga nakatuig. Mga 2023.
Isaac ug Jacob kay mao kadto ang sinugdan sa istorya sa Dios dito ang Abraham manukad tungod sa giingon nga tumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan ug kang Sarah nga nanganak ninyo. No? Mga magikan na itong panahon na aning 2023 sa Mateo 11, daghanon na ang mabuti sa silangan sa sagbal tangos kananan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa kaharian sa anuman. Sa ato pa katong giharian, katong restore unta ni Jesus nga mao katong kingdom of grace niining 2023 matuman na kini og niining iyang paghaharian sa walay katapusan ang trono sa iyang amahan nga si David ang 2023 mga kaibigan. Mga manili ang maulang sulti kanino December gihapon ang istorya dito sa Israel o hindi sa Pilipinas na ibalhingan duha na ang mga tuod na ang 230 na ang trigger sa mga sa Diyos mao nga niini sa Pilipinas aduna usab pagkaulikon sa mga Pilipino dugayon ay 430 ka week. O niini ang 490 mo repeat usab din sa nasod nga iyang balginan pinaagi sa sugod. No? Dili ni sugod nga tinawhanon. Dili ni sugod nga ginawgalingon kung dili kay sugura pinaagi sa labaw ng mga tao. Mga bulahan, balaan kitang mga tao nga nibalo ani. Mga mapasalamaton kita ako sa atong labaw ng tulo nga nakaambit kita nga gamay ang alam nga niini mo ang tubig nga mao kaning wisdom nga niini makahatag kita o makaistorya kita sa mga tao nga ang mga tao nga wala din sila nibalo sa tinuod ng mga inaana mga kaibigan, no? Karon kay naamali gitawag og ano yung gitawag og specified place, no? Ano gitawag og Pinoy-anan ug asa dapitan ng puyo ang Dios. Diya ba yung makita? Ha? Makita pa niyo na ug asa niyo na makita ang Dios nga nagpuyo. Naagya ko sukod. Kani nga sukod, ikatulo na po ni pamaagi kung diin ang Dios nagpuyo. Ha? Diin ang Diyos nagpuyo, pinaagi sa sukod, ang 430 na mao ang trademark sa mga anak sa Diyos. Tanawa niyo mga kitunan. Tara ang sukod o? Ano sa ang sukod? O, ikatulo na po ni pamaagi ha. Imo na po ng paani ha. Ito pa 1543. Ang sukod ani 430. O, ilaman? 7, 3, 7, 9, 1. 1973. Kung sa mga po'y istorya ani, niini 1973, ang dapitan, dineclare ni Presidente Marcos Sr. na ang dapitan mahimong sign o balaang siyudad. Kung sa mga balaang siyudad sa Israel, mao ang Jerusalem. Mao na ang dapitan, balaang siyudad, kusa niini ang balaang siyudad, mawal ang dapitan, kasabot na tayo ato kanini. Naaaday sa dapitan. Ha? Naaaday sa dapitan, nagpuyo ka ng Diyos. Kung ato masaktan, kung ato makalaman, pag inon na pala ang siyudad, dapitan. Imo na yung naon, kung sa may pala ang siyudad sa Israel, kung may lahi, Jerusalem. Unya ang Jerusalem, mo to ang Pinoy-anan sa Diyos. Katumang katawan, unya ang katawan, maumay, nasinawin ko na yung hibuyo ng 430. Oo na yung balik. 1973, January 24, ano lang yung presidential decree ng 105 na dapitan became the shrine city of the Philippines. Muna ang ingon sa kasulatan na manaog ang bagong Jerusalem dikan sa langit. Bagong ngalan. Kaya di naman itong Jerusalem yung ngalan. Kaya bago man, lisod po kumingin ka bago. Kundaan na yapon. Busa, mingon kang bago, bagong Jerusalem. Na nanaog ikan sa langit. Manaog ikan sa langit.
ang bagong Jerusalem, kato pa, bagong katawhan. Kaya dili man pwede nga literal na ito gamang Jerusalem, katong sudara, yung balik itong sura. Katong Jerusalem, di man pwede. Sa ito pa, kanang Jerusalem, katawhan. Sa ito pa, katawhan nila, maunay na ang mubalik. Pinaagi, dito kang Abraham. No? Pinaagi dito kang Abraham, mubalik ng mga anak sa Diyos. Di ko ba tumanaw mo sa bato, diin ka mo sa saba, o sa luwag sa gahong, diin ka mo kalupa. Yan karoon di ka itong gahong, diin ko man to. O niya, uli mo sa ito, sabi ko yung 230 na kayo. O niya, mumulit din pa sa mga anak sa Diyos. Mumulit ka na. Tato pa, pagbalik na na, 1973, dapitan man. So, niini mga kaisunan, ay dapitan man. Sa ito pa, dinihinan ko yung ng Diyos. Kung saan ng Diyos, awa. Ha? Anong Diyos? Ano? Diyos. Ha? Tinuod ba? Na ang Diyos ng puyo sa dapitan. Tanawan mo to. Ano hindi? Dapitan, island. Ano? No? Dapitan, island. Island of Savior. Nahili na Diyos. Dili naman luwa sa dapitan. Ha? O niini na ang Diyos niyo sa dapitan. Unya ang dapitan Diyos. Nga naman, unsa may nakapahimong Diyos na yung dapitan. Tungod anang ilhanan. Unsa nga ilhanan? Pinuyanan sa Diyos. Nga mao katong Mesopotamia, nga dito nagpuyo si Abraham. Sa may istorya dito, anong Mesopotamia from the words Mesopotamus, island between two branches of rivers. Isla, magiliputan sa duwa ka suba. Unsa man to? Tigris o Euphrates. Busa, dili kay gihataw sa ng Iglesia sa Pilipinas o niini na ang Diyos mipuyo sa lapitan nga niini diha nagpuyo ang Diyos o ang ilhanan niini mao ang duha ka suba. Ha? Unsa nga duha ka suba? Pulo River, Liguran River. Mao ni ang pinuy-anan ni Abraham o dinhi tambungan sa tanang mga katawan, sa tanang totoo, no? Sa tanang totoo nga si Abraham Dios. Ha? Sa tanang totoo nga niini ang Dios mo hari uban kanina. Unsay pasalig sa Dios? Ha? Ingon diha. 8:11 sa to. Daghan unya ang abot gikan sa silangan, sa sagpan, tampong sa kananan, uban kang Abraham, Isaak ug Jacob, diha sa ginharian sa atong aman. Unya ang panganak sa Dios taga-abulgon ngadto sa labaw kanina. Inana na mga pinsan. So dili ako maulaw musulti nga kanang Dios nagpuyo di ay sa iyang pinuy-anan nga mao ang pinuy-anan ni Abraham nga mao kani dapitan. Mao ang dapitan, mao ang spiritual Mesopotamia. Ha? Mesopotamia. Ay ni ana maila sa duha ka suba. Uni kailangan diha ang Dios. Ang makasabot ani aturang na nakabalo sa espirituhanon sa Biblia o nakabalo ani kanini maulang ang mga tao nga gitudluan sa ilang mga ginikanan sa mga apuhan, sa mga dulo, sa mga lula. Nagtulpag-ingon unsa ganito? Itudlo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak, ikaw magahigda, magalakaw, bisan sa imong pagbangon. Mauni mga kaisunan. No? Mauni ang istorya sa Diyos. Ina. Mga igsoon, ingon nga napaman ang sunod. Kanako nga mao ang ikalimang apiltahan
nga sardonyx precious stone. Siya man ang sunod ani inyo na pud usab paminawon sa iyang live sa Facebook. Yawat na lang makahibalo mo. Tanaw ninyo ang husay nga niini mao ang husay nga makapahigmatan ninyo sa dugay ng panahon sa inyong pagpaabot sa atong Ginoo. No? Labi na nga naglao mo nga ubalik si Kristo o naglao mo nga si Kristo manluwas ninyo. Busa inyong pangitaon kung asa na, kanus na, no? Kinahanglan nga inyong yung istadihan, no? Istadihan ninyo. Magpaminaway mo sa ubang mga preacher, paminaw mo. Either Katoliko, paminaw mo sa tanang mga magsasangyaw. No? Sa Badista, paminaw ninyo. O asa na kada. Kinahanglan open-minded kang tanan. Para makabalo ka, kung ano tinuod pa rin, kung dili, pinaagi sa mga sugod, sa mga sambigay, sa mga bahibalo. No? Anong iya sa espirituhanon na pagpahibalo din ka na. Muni mga igsoon nga kanunay, kada-adlaw man ni ang live diri, gikan sa gate 1 hangtod sa gate 12, no? Yung madungog sa pagpahon, sa live sa radyo, no? Sa live Bibo, yun ang mabati kanunay. No, ang mga igsoon, daghan kayo salamat sa inyong pagpaminaw nga niini naamoy gamay na nakatunan, no? Muna wala pud ko masuko dinhi, no? Wala ko masuko. Dili ako lang sulti o unsay naa dinhi, o unsay tama, o unsay plano sa Dios na mo kini gobyerno sa Dios. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ini ang inyong igsoon kay katulo Kardinal Benito Yanong Elisa kay katulo mapitahan Calcedonia o Calcedonia Precious Stone toward the kingdom of Christ. Ang ninyo niya magsugod na ang pagsuon sa alas 11 untuk may kalima inaagi dito sa pagsuon may kalima si Cardinal Christopher Benito. Salamat o maayo buntag na natin tanan sa alam sa kulabang magtutudlo o sa tibok ng pamilya o maayo dapit sa kaunto.